Hey guys, so nakaari na ba mo sa Roro Madrid? Roro Lapu-Lapu City doon sa Soleil Hotel? Ugula pa gani, hala, ari mo diri kay makita ginyo ang perting dagsa ang mga tao nga nagkalain-laing mga naong chares. So, naaray ko diri sa Roro Lapu-Lapu City kay nangita jud kog kaon ba unya ako nakita nga ni bitong pikas-pikas nga murag bututo nga naay Huy, itlog ay ko anda ay hotdog katong sikat kaayo sa kanang kuan Batondo Manila. So ako sa gitrayan unya ang ilang Hungarian hotdogs diri kay tag 85, ang katong regular lang kay tag 50. So kay sige ang tagkaon og regular murag nag Filipino regular, so sige ang tagkaon na naaray sa Hungarian nga binagkuan mga mo musuksok sa tong kabagbaan ang kadako nga magisud ta og mga. So mao to sunod diri na pug kuan ning ilang sikat kuno kaayo ni. Ambot lang og unsay ngana ni halo-halo ba ni siya or unsa kay naa mi siya red yellow green murag eats ba o nagbutangan pa og kanang sayote unsa nay tawag ani violet ko ang guro ni ambot star margarine. So mo ni siya gitawag nila tag 150 basta kaning ngisi ko na nga akong gising pagkadong sa 150 unya kanira chares bitaw di ba lalim pod bayaran pod nila inang serbisyo no unya mo to didto abi na ko pati yung daghana unya daghana dag ice guys ipuno og ice ay butangan na siya katas-katas sirit-sirit nga katas-katas bitaw nga didto ka na mo trabaho kag New Zealand kanang tig-ipit ka og kanang kuan sa kanang baka. So mao na siya evaporada kondensada so parte na yung pagkalamia pero dito mo angal no kay mahal ba nagrenta pod sila dira ano pero na shocking lang ko kay karon pa ko katanaw ba nga tag 150 di ay ni ko sa seaside SM seaside oh my god kadako sa kong tiyan my god ako adin ang giflex diha ang tuybo nga murag familiar mo kay nang naa sa ibabaw kanang puti ba tuybo chares lain lagi guna-guna oy mo to diha pod ang Hungarian ako na pong giingkit super tigre yung pagkalami alami pa siya sa regular nga Pilipino chares. So sa mga gusto magpamala ala diri sa Madrid Lapu-Lapu City nga tambay-tambay kilit dagat yapaksit girang balolotrot